18 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City ang angol. Human gidunggab sa 23 anyos nga lalaki. Rason sa krimen, giingong selos. Nasayrang ex-live-in partner sa uyab sa biktima ang sospek. Ani ang report? Samdan og daling gidala sa ospital ang 18 anyos nga lalaki. Human kini gidunggab sa iyang walang likod. Ang sospek ang 23 anyos nga ex-live-in partner sa kasamtangang uyab sa biktima. Subay sa investigasyon sa Lumbia Police Station nga nagkalalis pa ang sospek ug biktima uban ang babaeng uyab niini. Misangko kini sa pisikal hangtod nga nadunggaban sa sospek ang biktima dayon sibat. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga posibleng selos ang tinubdan sa mong krimen. Kanisa sir, ang naitabuan ni pag-abot din nila sa sitio Baluarte ning Barangay Lumbia, nag-atang dito ang ato ang suspect, which is atong suspect is ex-live-in partner aning babae nga live-in partner sa victim. So nahulog siya nga love triangle. Maayo na ang kahimtang sa biktima, samtang posibleng mag-atubang og kasong frustrated murder ang suspect. Ongoing ato ang papalitan niya kay gahapon man gyud nag-focus sa ato ang victim nga matabangan ang victim nato nga madala gikan sa Lumbia nga General Hospital padulong sa JR Borja nga General Hospital. Subay sab sa mga panghitabo, adunay tambag ang kapulisan labi na sa mga anaa sa relasyon. Di nang padalos-dalos nato na di man nato makontrol gyud tong grupo nato makabuhat man tag dili maayo or maayo ana. Ang ato lang is kung tason pa to pasensya nato, tason pa nato para lang sa ato ang gihugmang. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao